Hello people of the world, for today's video guys na napunta diri karon sa Visayan Village kay maulagi ni guys, may ginasakikan patong bulsa kay paguratan ng laag og gobjen, so mauni kailangan nato maning kamot manindira na punta karon guys. Init kayo ang panahon sa nakita ninyo sa video na ko karon, mingaw pa kay mga 1 PM, sorry. Medyo init pa dyan, tulog pa. Gamay pa kayong motor ng agi. Nara ko dira sa kilid guys, na malitin akong butang ang cellphone kay for today's video guys, wala tay cameraman. So gitindog ra na to cellphone, wala ta nakita. Actually guys, nara ko dira guys, dira ko. Namubo ra ko sa isda kay para dili mo maguga. So karon guys, nata diri karon. Ako ra gihapon nang nagtuyok sa camera guys. Ang ngita ta og isda nga matambaka kay atong dungagan atong display kay medyo nagpalit pud gamay siya. Hay daw. May pahay pa, pakaway-kaway pa ng kamay. Kapayat-payat naman. Ora na guys, padayon lang ta sa pagpaningkamot. I-guide ta ni God, char. So ako nga po na siya ng video guys, kituyok na po na akong kamera para makita ta. Pero dili jud ay kayo makita. Wala mangutay cameraman karon guys, kay busy, natulog. Busy pero natulog. Init kayo ang panahon. Laay mo ni nirita guys, nangita tagi display. Hi, thank you.